Sa isyu sa Ang Bayan karon, Mayo 21, 2026. Editorial: Isulong ang interes sa katawhan taliwala sa burokrata kapitalistang ribalan. Timaan sa bagong ang sa paggrabe sa panagbangi sa mga magkaribal nga paksyon sa nagharing hutong sa mga burokratang kapitalista ang sunod-sunod ug magkalambigit nga panghitabo niining milabayng semana. Ang impeachment o pagsang-at og kaso sa Kongreso, batok ang Vice President Sara Duterte ug ang pagsugod sa pagtaral sa Senado. Ang kudeta sa Senado dugan sa paglutaw ni Senator Bato de la Rosa ug ang pagkahanaw pag-usab niya karon aron ikyasan ang mandamiento de aresto gikan sa International Criminal Court. Daw mga payaso ug sirkero ang mga politiko nga nagpatambling-tambling ug nagpabali-baliko sa nahitabong mga maniobra, kontra maniobra ug panagbangi. Human sa unom ka bulan nga pagtago kalit nga nagpakita si Senador de la Rosa aron tibuk-on ang bag-ong mayorya ug ibutang sa poder ang bagong panguluhan. Apan sa atubangan sa hulga nga siya dakpon og dad-on sa dahig, human gipagula ang mandamiento gikan sa ICC batok kaniya, dali-dali siyang nagtago pag-usab kung asa nga lungag. Ang pagbag-o sa liderato sa Senado, gituuhang kabahin sa plano nga iligas ang pagtaral kay Sara Duterte. Isang atan og kaso ang Vice Presidente tungod sa pag-usik-usik niya sa 500 million pesos nga confidential funds sa dili mapatinaw nga pagdako sa iyang personal nga bahandi ug uban pang mga kaso. Dakong mayorya o 257 ka boto sa Kongreso ang pabor sa kasong impeachment. Sa ikaduhang higayon sulod lang sa kapin usa ka tuig. Dili sama sa una, abtik karon nga gitukod sa Senado ang korte nga maminaw sa kaso ni Duterte bisan wala pay katin-awan kung asa kini padulong. Sigurado nga mopadayon pa sa umalabot nga mga semana ang kasamtangang yugto niining panagbangi sa mga nag-ilugay nga paksyon ug siguradong mosamot ang kagrabihon o mosangpot sa bag-ong mga panagbangi samtang nagkaduol ang eleksyong 2028. Kusog ang pagduso sa kampo ni Marcos ug sa nagkalain-laing partido nga mapalagpot si Sara Duterte gikan sa pwesto ug mababagan ang iyang pagdagan isip presidente. Kining panagbangi sa mga Marcos ug Duterte salamin sa hait ug matag karon og unya nga bangis o bayolenteng panagsangka sa mga nagkaribal nga paksyon sa mga nagharing hutong, mga burokratang kapitalista nga naglumba sa pagpaadunahan pinaagi sa gahom. Misamot kainit kining panagbingkil taliwala sa nagkagrabi nga krisis sa ekonomiya sa sistemang malakolonyal ug malapyudal. Nagkagamay ang ganansya sa poder nga mahimong malinawong bahin-bahinon sa mga burokratang kapitalista. Hinungdan nga misangpot sa inilugay ug panagbangi ang ilang kahakog sa bahandi ug gahom. Sa higayon nga makalingkod sa poder, naglumba sila sa gipaspason o gidak-on sa pagpangawat sa bahandi sa nasod, samtang nagpakaaron ingnon nga limpyo sa atubangan sa katawhan. Misamot ang kawalay kaulaw ug dinadko ang korupsyon ug pagpangawkaw sa mga burokratang kapitalista. Samtang nagpakabusog sa bahandi ug nag-inilugay sa poder ang mga burokratang kapitalista, naglunang ang lapad nga masa sa katawhan sa kawad-on ug sa matag adlaw nga pagpaningkamot aron mabuhi. Niining milabayng 2 ka bulan, nadugangan ang palas-anon sa katawhan tungod sa walay hunong nga pagsaka sa presyo sa pagkaon, batakang panginahanglan ug balay ronon sa mga batakang serbisyo. Kadungan kini sa pagpanggera sa US sa Iran nga gipahimuslan sa mga hakog nga kumpanya sa lana aron ipasaka og maayo ang presyo sa diesel, gasolina ug uban pang produktong petrolyo. 50 to 100% nga mas taas kung itandi sa ubang nasod sa Southeast Asia. Gilauman nga magpadayon pa ang pagsaka sa presyo sa mga umaabot nga bulan. Taliwala sa kalisdanan ug kagutom sa katawhan, dugang midilaab ang ilang kasuko sa rehimeng US Marcos ug sa mga burokratang kapitalista nga wala na gani gibuhat aron pakubsan ang ilang kalisdanan. Midugang pahinuon sa ilang palas-anon. Human makigkonsabo sa mga kumpanya sa lana nga nagpalisod sa katawhan, mabiay-biayon ang rehimeng Marcos sa paghimong daw makalilimos ang katawhan, nagipalaray niini sa pakitang tao nga pagpanghatag og ayuda sa bugas, nga igo lang sa pipila ka adlaw. Misamot ang kalagot sa katawhang Pilipino sa rehimeng US Marcos kung sa mga nagharing hutong, taliwala sa wala pay na panubag sa mga kurakot na nagbulsa og binilyong piso gikan sa mga mini ug palpak nga mga proyektong flood control nga nabutyag sukad sa miaging tuig.
Apil na ang ubang dagkong kahiwian sa gobyerno. Samtang gitamas-tamasan ang katungod ug kaayuhan sa katawhang Pilipino. Nagpaitoy-itoy si Marcos sa dikta sa iyang agalong imperialistang US sa plano nga pag-abli sa 1,620 hektaryas na Economic Security Zone sa Pampanga ug Tarlac para sa eksklusibong gamit sa mga kumpanyang Amerikano. Nagkadugang pa sa ilang kasuko ang padayon nga pagsabwag sa rehimeng Marcos sa kabangis batok sa katawhang nibarug ug nakigbisog alang sa ilang mga katungod. Sumpay kini sa ilang pagpangita og hustisya para sa linibong biktima pareho sa gera kontra droga ug sa politikal nga pagpamig-ot sa mga organisasyong masa. Atubangan sa krisis sa ekonomiya, nagkakusog ang singgit sa lapad nga masa alang sa makabuhi nga suhulan, trabaho ug seguridad sa trabaho, reforma sa yuta, pagpaubos sa presyo sa mga palaliton ug rollback sa presyo sa lana, katungod sa pabalay ug uban pang mga dinalian nga mga demokratikong panginahanglan. Marcos singilon, Duterte panubagon ang padayon nga singgit sa katawhan. Sumpay niini ang panawagan nga ipadayon ang pagtaral kay Sara Duterte aron papanubagon siya sa iyang mga krimen. Sumpay usab ang awhag nga arestuhon og taralon sa ICC si Bato de la Rosa ug uban pang kakonsabo ni Rodrigo Duterte sa madugoong gera sa droga. Sumpay usab niini ang singgit nga panubagon si Marcos ug ang iyang mga opisyal sa mga binilyong pisong gibulsa sa mga proyektong flood control ug uban pang dagkong anomalya. Hilabihan kadismayado ang katawhan sa walay kaulaw nga pagpatibusog sa pipila diha sa dunot nga gobyerno ug pagpaantos sa lapad nga masa sa katawhan. Nag-inilugay man ang mga burokratang kapitalista, nagkahiusa silang tanan sa pagpanalipod sa sistemang nagpaantos sa katawhan. Dili masumhan ang katawhan sa pagpaningil o pagpapanubag sa mga burokratang kapitalista o pasista sa ilang mga krimen o pagpaantos sa masa sa katawhan. Angayng tumang ipasabot sa katawhan nga dili makabot ang himpit nga hustisya sa nasod ilalom sa nagharing reaksyonaryong estado nga sukad sa sinugdanan, mao ang dalang tanan sa mga pasista o kawatan sa bahandi sa nasod. Dakong hagit sa mga puwersang nasudnon demokratiko nga makugihong magimbuhatong masa aron ipataas ang kahimatngon ug pagsabot sa katawhan, bahin sa makasaysayanon ug katilingbanong gamot sa korupsyon sa nasod. Dili maglangay-langay ug tumang magpropaganda sa masa, itukod ang ilang mga organisasyon ug pakusgon ang ilang tago nga revolusyonaryong paglihok. Pakusgon ang singgit nga tapuson ang burokratang kapitalismo, imperialismo ug feudalismo ug iasdang ang nasudnon demokratikong kausaban.